basta Dios. Gikan sa mga minatay, maluwas ka. So gikinahanglan dahil natong mga tao mutuo una sa atong sulod, sa atong kasing-kasing, o mutuo ta sa atong Ginoo. Kung doon natin pagtuo, mao ni magdala nato nga makasangpi ta, makasugid ta, ug makatawag ta sa ngalan sa Ginoo. So sa laktod nga pagkasulti, dili lisod ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo basta doon na tay pagtuo sa Ginoo sa atong sulod. So unsaon di ay pagtawag sa ngalan sa Ginoo? Basin wa mo kabalo, so tudloan ta mo, no? Ingon ani lang, o Ginoong Hesus. So okay lang ba sa inyo nga manawag ka sa ngalan sa Ginoo? O mabasa sa diyan sa Roma 13 ingon dito. Ni bisan kinsang motawag sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas gyud. Tawag gani ta sa ngalan na nang walay benepisyo kana pa bang mutawag ta sa ngalan sa Ginoo nga maluwas. So okay lang ba sa inyo nga manawag ta sa ngalan sa Ginoo? So ano to pagtawag sa ngalan sa Ginoo? O Ginoong Hesus. So dunganan na to sa makatulo lang. Sige. O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus. So ang pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo physically, wala siya yung mga changes, walay kausaban sa tong paligid.